Sobra 5,000 ka mga kaso sa dengue natala sa probinsya sa Bukidnon. Publiko giaghat nga batasanon ang 5S kontra dengue aron malikay sa mong sakit. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Naguna karon ang syudad sa Malaybalay City, Bukidnon sa adunay pinakataas nga kaso sa dengue sa probinsya. Sukad Enero hangtod Agosto, adunay natala nga 926 ka mga kaso sa dengue ang syudad. Diin duha na ang namatay. Gisundan kini sa Valencia City nga adunay 508 ka mga kaso ug duha sab ang patay. Ikatulo ang munisipyo sa Pangantukan diin usa ang patay. Tungod niini, nagpaygayon og fogging operation ang Malaybalay City LGU sa mga lugar kung asa natala ang mga kaso sa dengue. Nanghatag sab ang Provincial Health Office sa Bukidnon og mga treated nga mosquito nets aron magamit sa mga eskwelahan isip panagang sa mga lamok. Hindi ka mag-clean up niya, mag-fogging mo, ragyapon balik, ragyapon ng lamok. Hindi mo makasulod ang aso sa tubig. So clean up kita. Sa kinatibukan, ana kuno sa 5,099 ang mga kaso sa dengue nga natala sa tibuok probinsya. Mas taas kung itandi sa kapin 4,000 ka mga kaso sa milabay tuig sa susamang period. Ana nasab sa 17 ang kinatibuk-ang namatay sa dengue sa probinsya. Hinoon dili pa kuno makonsiderang outbreak ang dengue cases sa probinsya. Wala pa sab kuno naiskutan ang pagdeklara og state of emergency. Abiso nila sa publiko nga gilayong magpakonsulta sa doktor kung adunay mabantayang sintomas sa dengue aron mabantayan ug mahatagan sa saktong tambal. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.